Mga binati o minahal ko matalon no okay. Salamat di ay sa himpalit og balot no guys. Tungod sa mga inyong suporta sa pagpanindan og balot niya aton gigamit sa mga operasyon clean up sa Mahayahay Falls or Karapagan Falls o sa minindot na po sa motog kanindot ang atong falls ang Karapagan Falls diri sa lungsod sa Matalom sa nika bag-o o kanaday mas minindot nga falls diri sa lungsod sa Matalom ang Mahayahay Falls niya na operation clean up no pingadto niya tungod sa inyong pagpalit na hugbalot. Dako ang ginansya sa balot guys mo proceed sa akong advokasya ang operation clean up sa Matalom Tourist Destination. Okay, mao ni ang mga operasyon volunteer sa Matalom Tourist Destination diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, ako nagapasalamat sa inyong pagpalit na hugbalot kay sa tinuod guys mo proceed ni sa akong advokasya diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao ni ang ato ang volunteer sa Matalom Tourist Destination volunteer diri. Katong ganahan pa mo kuan guys, mo appeal welcome mo tanan niya usahay guys. Tungod sa budget gamay ra nato ato ang madakay tungod sa kuan siguro puhon o mas daghan pang mopalit og balot mas daghang kong mga member nga okay. Daghang salamat sa mitabang sa pagpalit na hugbalot kay ang ginansya ani mo proceed sa atohang advokasya diri sa lungsod sa Matalom ang pagtabang sa Matalom Tourist Destination. Ato ning pahalapdan niya kuan kanang ato pang i-enhance, i-develop ning ato ang programa charot. Tinobitaw guys ato ning ikuan pa aron mas daghan patang matabangan nga at sa Matalom Tourist Destination nga mas kuan pa mas modaghan nya mas monindot pa nya ako nagauhag nga ato gayong suruyon ang Matalom Tourist Destination mao ang Mahayahay Falls kung unsa na ni kanindot kung unsa na ni ka elegant nga ato ang Mahayahay Falls diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan with a purpose o ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko daghang salamat sa ami palit og balot na ho kay hing proceed ni sa amo ang ato ang sa mga volunteer sa Matalom Tourist Destination volunteer ato ning paito pagkaon bisag ginagmay basta makatabang ta sa ato ang Matalom Tourist Destination. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.